Everything must come to an end. Lingaw minasan. So magisgot tagwan minasan no. Habi minasan no. So risdi din ako karon. Ang habi minasan no is drawing. So wa kay na ko siya na enhance ba kay kapoy lagi tapol. So mahilig po kay kog sulat-sulat og mga lyrics sa una. Way back 2004. So nasulat ko ni sa 2004. Narao. Talk to me, I'm not a stranger. This the day of my arrival. Since the day of my departure. Mahilig po kay kog kanang edit video. Buhatan ako siya 2011. Before they found my dead body, my dead body. What a time, why does they cry? Na-record siya 2008. So, nag-trip ng pod ko. Buhatan ko yung music video. So, ako bising gibuhatan. 2011 ni siya. Ako rin kadirik. Ako ratanan. Yabag mga kuminasan ba? O man tayo masampa sa grupo. Di, lyrics lang ko. So, ako nag-direct. Ako tanan. Kameraman. Tanan. Ga-edit. So, ngunang nadala na ako siya ito dun. Mahilig ko ka ng video-video. Edit. Tanan na ba? Niya karon kay Wailingaw. So, nibalik ko drawing kay ilig na birthday. So, pahalipay sa mga tiguang. Malipayin man sila ning gamayang gasa ba sa ilang birthday. So, malingaw na sila. So, sa may naasa akong list din, no? So, mo ni siya kung takita, minasan. Gadrawing kong iro. Pahuway gamay. Kay mag-answer na pod. Kay na po may exam karong December 5. Ay, ginoo ko. Sakit sa ulo. Duha ka po mag-birthday karong November. So, duha ka po kung gidrawing iro. Kani Akita, Japanese dog yun siya. Nag-origin yun ni sa Japan nga iro. Kani siya, sa internet na ako nagikuha. Hasta ni siya. So, kani siya minisan, sa internet gyapon ako siya gikan, gikuha. Kani siya, agila, niya agila. Ihatag ko ni sa tiguang nga retired teacher nga kaliwaan akong diary. So, unsa man yung diary? So, kani siya minisan, no, as a retired teacher, na interesado siya sa kuha. So gusto niya tudluan kog mga Japanese lagi nga kuan etc. So ikaapat na namo ning diary. So usay topic namo diri, ang topic namo is about culture. Like kani Philippine culture. So banana leaves na rao akong gidrawing sa iya ha. Like kani mga ligo ang mga Pinoy. Like ako ganahan kog baldi raw ganang kuan kabo. So akong gipakita sa iya ha. So kaning itom nga kuan handwritten ako ani din iyahan ning blue. So kaning ni mga pula minasan wa pa na ko nisabtan nga mga kutuba ba mga word ba so akong gilamutan og pula. Ang topic mong gula minasan is about a Philippine culture or Japanese culture, sharing mig ideas ba through Japanese language. So karon minasan hatagan ako siya agila. Kay kaning agila is big part man ni sa atong country. So sa internet paghapon gikan oy kay di man tahawd ba. So boto siya minasan kung habi minasan na balik na pud minasan drawing labi na kay Wailingaw diri. Di naman ko ka express akong mga lyrics minasan so gipaagin lang ako sa diary lagi Japanese diary. Shout out sa Damag Slide, si Parijo, Parilomel, Paribingkat, Parigare, Parikinkin. Salamat kay minasan na mag-sound ako balik sa akong composition. Talk to me, I'm not a stranger. This the day of my arrival. Since the day of my departure.